Straight to the point. Atong balik-balikan mahigala ning naitabo mga kaigsunan nga hearing niining House Committee on Justice. Kay ang sunod nga hearing sa House Committee on Justice karon na mga higalang Miyerkules, no? At nga nato ni Miyerkules unsay sunod kay si Trillanes ra ba to mo i-present mga sukid tigpaminaw? Unsa kay isulti ni Trillanes ani didto? Pero kadaghan naman ni ma-invite si Trillanes dahil kitong quadcom sa una na-invite naman sa siya. Murag wala na excitement ini kalakiha kung mauhon. Unya, kanigani mga higala untang hearing lagi sa House Committee on Justice. O na ditso pa lang tani mahigala sa Senate. At least, unang higayon makadungog ta sa testimony ni Madriaga to sa Senate day. Karon nadunggan na mahino na to, mingo. Wa naman hinuoy. Nikabot sa Senate, sa may mahitabo dito humana kadungog na ang mga tao. Wa na impact. Labi pa nga to sa Senate, di na pwede mo tanaw script. Kay doon na naman mga higalay cross-examination nga mahitabo dito. No? Karon gani, why impact kay one tato ba? Bang paggawa si Madriaga, mo state witness, kung na ilang star witness. Si Madriaga. Nahuman naman itong impeachment, kani adto may itong first nga impeachment against Sara. Wa pa mas Madriaga ito. Karon ni as Madriaga, siya may nagkunik-kunik tanan day. So kung nakunik pa ni tanan nga kwan gyud, makaingon gyud kag ni ana gyud ang star witness. Unsa bang pagka-present sa star witness mga higala medyo alanganin. Bisag unsa to evaluate mga sukid tigpaminaw ning iyang pamahayag. Straight to the point. Klaro-klaro ba lang, medyo alanganin gumikan kay naklaro mahinuon din ha karon nga duna mahigalay mga bakak nga iyang nasulti. Straight to the point. Nag-careful ta sila. Kay mitabo magud ani ang tuyo ani gud mga kagalaan nganong inana na kini ato ba real talk ba lang ba? Ang tuyo na dili na giningon niya kunuhay tan-awon ang probable cause aron makita amo ni mauna. Ang tuyo ani nga ang mga tao gyud nga masugnod ba? Makasugnod og ka-init sa katawhan nga makaingon nga ready na kita ato naging impeach sa Sara kay ni anang star witness ni gawas na. Pero pag-present mga higala sa star witness na mo ilang gisaligan nga witness ng why impact nawa na malisod din kalakihag maohon. Nganong nabutang man mahigala ibaw ka ang mga tao magod og ari ka mahigala sa korte mutan-aw na sa unsa gyud ang teknikalidad sa ebidensya, ikaduha mutan-aw sa weight of evidence. Kana mga tao mahigala more or less makakita sila na di na sila makatan-aw sa technical aspect. But nagtan-aw sila kinsay witness nga sakto, kinsay namakak. Mga tao na lahi mahino mga tao kaya masa may nguman bakakon gyud. Bakakon o dili bakakon. Kinilandaan mahigala mo nang adto si Sara mutira sa iyang school records. Kay ngadto ma-establish nga bakakon kini nga witness. Di unsa may mahitabo sa masa. Moingon mahigala sa tanan nga mga aspect kadto gyud gitubag ni Sara. Bisag kadto lagi iyang banatag maayo. Ngano man pag-establish nga bakakon. Ikaduha, ang uban nga mga angles gitubag na mga tao may nagtubag. Mao kana nga ang angay lagi unta og mag-present og witness ilang ta nang gi-practice og maayo. Nga gisabutan og maayo gi-evaluate daan ang affidavit asay angay i-appeal asay dili. Kay makadaot na hinuon ba? Kadang uban nga wa na gipuno-punuan na lang ang uban, inyon lang nga murag maklaro ta ining kalakihan gipuno-punuan ato lang tanggalon ning uban. Straight to the point. Na atong balikan ha, ang star witness sa prosecution ining kaso mahigalang impeachment ni Vice President Sara Duterte. Star witness. Imagine ka na mo pinaka-importante lang witness dahil niya why impact. Ngano nga may impact? Kay naaman ang masa karon nga naminaw. Gawas ha og ari kas technicality na ay counter sa teknikalidad. Number one, kana nga portion mahigala og gisulti pa na sa impeachment court, objectionable kana. Ngano man? Objection, Your Honor. Kana nga portion mga higala is irrelevant, immaterial. O may labot na sa impeachment. Objectionable kayo. Ikaduha, hearsay. Pero gituyo na mga higalag, appeal gihapon nila nga bisag inana, tanaw na ko, aron lang yun paglibog sa mga tao, aron mo pag sugnod sa mga tao, nga kini Sara, pagkasyante pa ni, pagdaot yung Sara ba?
Ang problema mo bumirang mga higala. Straight to the point. Kay paghimo aning maong affidavit, siyempre nagsabot ni sila. Di na to i-underestimate ha. Si Madriaga Si Madriaga o kinsay nagkikasabot ani. Ang problema ani dunay daghang gikasabot ani. Bali kung giingon kini paghilak ni Madriaga, iya ba gining paghilak nga ngano kang hilak siya paragraph 46 siya nasugod og hilak. Wa may angang hilakan anang paragraph 46. Kung sa may ang gihilakan, may hilak ba ka siya kay nganong gipabasa mo kung affidavit nga di naman ni mao akong gusto. Kay pagsabot pa lang ninyo daan, paghimo sa affidavit, magsulti tay tinuod ba? Gihimo ng affidavit, gitanaw na himo ng abogado, ginotaryuhan nga ina. Ug imong i-evaluate paragraph by paragraph, imong inon imong kliyente kini bang obispo sa Madriaga kay nagluman iday. Makasabot siya. Ug ang abogado kasabot nga kini nga paragraph ba about sa pagka-estudyanteng Sara di tala ni appeal. Number 1, ngano i-appeal pa nato na nga immaterial and irrelevant ngadto sa kasong impeachment. Ha? Kamong naminaw nako karon ani ha? Immaterial and irrelevant. Why? Because bisan pag unsa ka pagka-estudyante may labot dili man na matangtang ka pagka angay kang impeach kay bugo ka pagka-estudyante nimo. Therefore, kana mahigala nga area is immaterial and irrelevant. Like mga higala sa Irap Estrada ba day? Kato si Irap Estrada, wa man to kagraduar. Wa man to kagraduar sa college. Pero dili siya i-impeach because wa siya kagraduar sa college. I-impeach siya tungod kay dunay issue against niya, legitimate issue, ground for impeachment. So kinailalisunon pandaan o tinuod bang hinay Sara pagka-estudyante o dili, but wala na lang unta nila nag-i-appeal. Kada kung pagpanaot bitaw mahigalang imong yung iduot imong isikataw. Mao ni ang mga tao nga kanabang manaway bitaw nga mga bugo ana, mga kuan ana, mubumirang na. Kana bitaw personal na magkaayo na, below the belt ba? Below the belt. Unsa may tuyo nga inanaon man nimo mga higala nga di tanawa, di supalpal. Pagtan-aw pa mahigala nga mao ni nakuhang gradong Sara. Supalpal sila. Ilan taning gisabutan dan? Kini foul man eh. Kini nga portion mga kagilan sa affidavit ug didto ni sa impeachment court or labi na nga to sa regular court. Imong hisgutan na objectionable kana, di nakalusot kana mga higala nga portion. Straight to the point. Tungod kay immaterial and irrelevant. Why labot siya sa pag-impeach si Sara? Pwede ba guna mga higala pareho karon sa trabahoan ani ha? Sa trabahoan day Maris. Karon dekin. Tangtangon ka. Ngano tangtangon mo ka? Sa una, sa dito pa kasi SDR, hinay ka. Ikaw boy kitangtangon ka pagka-manager sa IFM. Ngano man, ang imong subject sa dito pa ka sa UP, hinay ka dito. Nakuha ninyo kamong mga naminaw na koron? Nagklaro kayo na? Very simple example so that everyone can understand of what I am talking about here. That's very simple, Jesus Christ. Wa nila hunahunaan di tala ni apel ni dapita kay number 1 immaterial and irrelevant. Nya ikaduha, uroy og bright na Sara sa klase. Kisa may nahibaw na to nga di rota classmate Sara. Suswa man ang pagsuwat patuyang lang sila ba? Patuyang lang niya kana lang patuyang na establish ang bakakon sa Madriaga mo epekto sa tibuok. Labi na ang masa karon na minaw day, bakakon gid ay. Dili na nimo mabawi ba? Kana bitaw ni abot sa punto nga ang mga tao kay kini ang tuyo ani pagpatuo man sa mga tao gud nya dauton si Sara. Nang karon pag bulta ni Sara na establishar nga sayop si Madriaga. Inig tuos mga tao na wala dili nakabawi. Pagingon bakakon si Madriaga dili nakabawi. Kana lang ha bisag kana lang dapita nga portion. Bugbugon nimo na nga portion bugbugon di nakabawi. May kisi-kisi lang ano sa tanan nga mga aspect mo ginagitubag ni Sara. Kana mo tubagon ni Sara number 1 kay personal na si Sara ray nahibaw ana. Gamay ra kayo na sayod ana. Ikaduha, di kinahanglan tubagon ang ubang aspect kay gitubag sa mga tao. Sama anang chiki mahigalas land bank. Aso sa mga tao ra mo ini research day oy. Kinahanglan pa man tubagon ni Sara nga ang mga tao na may ni research. Straight to the point. Wa man magkadimao ang pizza, wa magkadimao ang term sharing nga aspect wa na nagpa-press con si Aimee. Kinahanglan pa man tubagon Sara na. Straight to the point. So kanang iyang pagka-estudyante ug mo itubagon
Kana lang yung paghimo lagi sa affidavit. Kinsa ba kay naghimo ining affidavit? Kinsang abogado, kinsay author ba ka ni? Kinsay nagkuan ani? Kinsa naghimo sa theory ba? Kinsay responsable paghimog theory ani? Wa nila mahigalang hunaw-hunaag maayo nga gi-evaluate unta nila maayo. Kana bang fair ba lang? Mao lagi ni karon panahon na lisod na kay magkiat ka karon panahon na kay ni anay internet. Kanang dili ka mosultig tinuod karon panahon na mamaka ka. Di na basta-basta. Gumikan kay live guna. Pag live na kita sa tibok Pilipinas, kita tibok kalibutan. Nakadtong mga tao mahigala nga nakaila. Mo-react man to. Sama ng pinting landaan. Ang naghatag sa pinting si Madriaga, sus, ni-react na yung wa suguaw eh. Ni-react na yung tong gaysano mahigala nga kwan. Ako'y naghimo ng pinting, ako'y naghatag sa raana. Pataka lang sa Madriaga. So, mo ka na mahigala mabulabog ba? Kini di man ni madagog hilak-hilak. Ang ebidensya mahigala sa korte, dili na ingon nga ko tan-awon ang ebidensya, kanalandaan pag ingon mahigala kini Sara, hinay ni mo na. Timan nga si Madriaga o si Sara dili sila classmates. So kanalandaan was a personal knowledge about Sara. Dili po siya professor ni Sara. Wa gyud sila mag-abot sa eskwelahan ni Sara. So therefore kana nga portion is already hearsay. Foul na daan hearsay, dili madawat sa korte, di madawat sa korte. Una, number one ha, akong tanaw na at least ang objections, ground for objections, immaterial, irrelevant, hearsay evidence, at least tulo. Unsa man nimo na? So bisan pa man ana, o gatos korte di madawat, nagtuo sila nga sa mga tao dahil madawat, na mga tao karon di na ibuelta na hinoon, di sumbalik mga sugid di paminaw. Kaya magkasulti karon nga si Sara mahigala hinay og utok sa ilang pagka-estudyante sa College of Law. Ang magkasulti iyang classmate. Ang pangutana classmate pa sa Madriaga, dili. Straight to the point. Ikaduha si Madriaga, professor bang Sara? Di po. Ug moingon sa nay professor ni Sara nga nisulti niya nga maunay si Sara sa to pa hearsay evidence. Ngano man napasa-pasa man mo isulti ni kuan, kanalandaan mahigala bida under the law, under technicality sa rules on evidence dili pwedeng madawat kana because dili personal knowledge sa witness. Straight to the point. Ha? Kanalandaan mahigalang bisag gani kanang kang Roy Logulis daan day sa tao sang Roy Logulis. Si Roy Logulis kuno Congressman Roy Logulis mo nagpailaila niya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte niya nang 2016. Niya si Presidente Rodrigo Duterte mo na nagpa-introduce niya ngadtong Sara. Tanawa ang chronology of events ang kuan lang ha ang dates lang daan tanawa. Nya karon sa man Sara ni pasal sa bar 2005. So kay 2005 sa to pa nasa sa law school 2004, 2003, 2002, 2001. Nasa diya. Wa pa man sila magkaila niya Sara day. Kadakong butang-butang ang nagmauhon mga sukit di paminaw. Dili madawat nga ebidensya. Straight to the point. Bisag di madawat gipugos gyud butang diha kinsa kay author lagi ani. Ug kisay author ini may galaboran ni makaingon nga kining maong sugilanon mugna lang sa nahuna sa nagsulat. Mura na hinon namin anak. Kining supplemental affidavit nga gibasa, way labot ang istasyon. I mean, klaro ba? Kita ba, punto por punto lang ba? Akong isgutan diri may gala punto por punto lang. Klaro ba? Ang witness, mga kaigalaan, mahimo kang witness tungod kay doon na kay personal knowledge. But pasabot, ikaw mismo maoy nakakita. Ikaw mismo maoy nakadungog. Ikaw mismo may naka-observe. Mapasa na gani na, moingon ni kay nga nakakita ka wa gisultian lang kun kay usuwa di ka kakita pa dili ka pwede. Di ka pwede nga witness. Kini dili sa classmate ni Sara, dili pud siya mahigala professor ni Sara. Nagilhanay silang Presidente Duterte 2016 pa. Nya si Duterte na kuno ang amahan mo introduce sa anak. Nya si Sara nahimong abogada 2005 man. Kada landaan mga kaigalaan. Unya sus Ginoo ko. Mao pay kusog mga higala man yon nga hinay utok kana landaan no wa ni naag basig ka mo hinay diha na kita. Kana nga portion sa palpal yun. Og moingon mahigala nga nganong kana gigitubag, of course, kana gitubagon.
Kanang napita kay ang uban nga mga aspect gitubag na sa mga tao. Di na angay maghago si Sara tubag. Ang kaning aspect dapat mo tubag yung Sara. Kay iya maning personal. Kisa may nahibawa pa kasi dyan tidugay na kuto. Di pagod sa public official, private life pagod to. Mas mayo man yung public official na daghan na nakahibawa kay public record sa manang naa. Ba't ka na mahigalab? Private person pa si ana. Estudyante pa si ana panahon na. Di, kisa may laing makasulti. Mutingog siya. Ikaduha, pag mutingog siya, ma-establish nga bakakon sa Madriaga, wa na. Ang tibuok mga higala niya ang testimonya apektado na mga sukintig paminaw. Pagka bugbugon maayo ni mo na nga kada nga porsyon, maapektaran ang tibuok mga higala nga affidavit. Straight to the point. Apektaran. Mao kana nga bida wa gyud ni makakuan. Ug pagsugod pa lang lagi untaan ni, ug kinsa naghimo lagi aning affidavit, gisabot-sabot unta nila nga kaning porsyon na sir ug balaod atong hisgutan, ug technical atong hisgutan at tutas korte gyud di man gini madawat. Numero 1, objectionable man immaterial, irrelevant, ikatulo, ang witness incompetent, ikaupat mahigala hearsay evidence. Di gyud sa madawat. Ug ang mga tao para sa mga tao ni aron nga ang mga tao mo masugnuran nato mga tao, basin ba unya hinuod mo bumirang na to. Maayon di tala ni iapil. Kay baliko nako ha, kamong mga nanarbaho karon sa mga lain-laing company, kamong naminaw nako karon sa akong broadcast. Dili mo pwedeng tangtangon sa trabaho tungod kay hinay mo pagka-college ninyo. ibutang talang ba? Ha? Kay mo niya, why bugo sa tao basta magtuon lang. Kana tayo pwede man ang tuuhan para to na. Why bugo basta magtuon lang. Why bugo? Pwede po mahigala nga dunay inyon nga ang kinigong ato mahigalang capacity do na po ibang nga kuan ra gyud average po do na po ibang mahigala nga di agad na bilong sa genius da po medyo hinay-hinay. Pero bisan pa ana kana siya timan niya ikaw kay timan ininyo tanan kamong naminaw na koron. Dili pwedeng tangtangon mo sa inyong panarbaho. Tanggalon mo sa kumpanya unsay trabaho niyo ron kay nakitaan imong subject sa una sa elementary pa ka nga nadua-dua kag siya mo ka musod sa hinay man day ka sa una sa third year college ka kay unsa na hinay ka sa araling panlipunan. Kadako ang pagkadakuha na mga higalang sus Ginoo ko. So unsa may tuyo ni? Ang tuyo ini pag sugnod sa unahuna sa mga tao ba pagdaot sa unahuna nga kinisara ko giday ni. Di man na madawat sa korte. Nya sa mga tao pod samot. Kay mga tao ron sa may na impact na hinoon di bumirang. Bumirang. Kana pag panarbaho na nimo sa kumpanya nimo ron. Ikaw kay technician ka. Panarbaho nimo ron problema ka sige kag absent din ha wa nagyud kay kuan mo absent ka di ka mananghin human nangadaot nang kuan diha kay wa ka kana mamiramduman gyud kada nya labi pag na nga kuan din dapita delikado pwede kang kadugayan sige kag balik-balik gyud wa kay Clarix madugay pwede kang matangtang na with due process tungod sa imong present na trabaho naman ka dili pwede nga kay tanggalon day ka kay sus sa una di ay pag-college mo unsa ba day ni nga nahagbong man day ka sa PE wa na ba mo na diha mahigala bod bida wa gyud katambag ani nila nga di ta na lang i-appeal ang portion taon kay bisam gani kana bang normal nga tao bitaw day normal ba lang ang istorya ba bisag gani normal lang gani di naman maayo na to isgutan bisag pag ma-bright or dili ha kanang bright pwede nito isgutan kana si bright na sa una pag eskwela mo pro manaway kasi mong classmate nga bugo day bida lisod kay na oy labi na karon og successful na karon dili na aton to kalimtan to labi na karon og naayo nang iyang kinabuhi ron. Ha? Pang lockdown ba? I-lockdown niya Sara, i-lockdown na Sara nga muna tanawa. Asa man hinuon mo samot ang simpatiya sa tao, my God. Umudaot mo anang usa ka tawo nga dauto ninyo naka-explain ra ba? Kini tanawa, ang naguna-una sa Madriaga man. Nagduda ko ka Madriaga ba gyud ni or dunay lain nga naghimo na nila ipabasa na Madriaga. Nga murag kuwang na sa iyang unahon na Madriaga kay ikaw gud. Tanawa ikaw Madriaga. Nakahibaw kag unsay law school, nag-eskwela gud kag abugasya. Muna ako dako kog respitar,
sa mga ni pasar og abogado bisag ganigwa mo pasar nga naka-take og bar exam, my God, dili lalim na. Especially kana nga mga tuig ha kanang early 2000, kanang ilang batch si Sara pila may ilang passing percentage sa tibok nasod 27%. Malalim ka ng 27%, ako i-discuss ha unsa man ang 27%. Pagkangilngiga oy. Muna ako bisan pa gani og wa ka kapasal sa bar, the fact nga naka-take kag bar exam, bisan pag nahagbong ka, mo respetar gyud ko ana nga dili na oy kamaon ang bata dili na ingon nga hinay nga naman grabe ha tinun-anay ang bar exam day dili malalim kan ha unya mo saway ka karon og murag imong i-lockdown ka nang ni take og bar labi na ni pasar murag kag mo lockdown Jesus Christ. So tanaw na ko kini ka madyaga duda ko mao gihilakan hinuon niya day nga di naman ni mao nga kung gusto murag ba gipabasa ka murag kag gitiunan ba kamantay ka ng shotgun marriage nga dili ikaw mo napugos kag tando kay dunay nagtio nimo? Napugos kag basa nga mauni mong statement kay dunay nagtio nimo? Kay nga naman kadang paghilak niya paragraph 46 balik-balik ko na unsa may iyang gihilakan sa paragraph 46.